Kanang mga tao nga magbuot sa inyong uyabon. Ano ka may magbuot kung kinsa ang among uyabon? Napay pinaana-ana nga kanang kuan. Uy, anong uyabang ka na niya nga? Kaadik ba ana og naong? Anong uyabang ka ana? O may trabaho. Nguyabang ka na, pobre man na sila. Mangunguma man na sila. Nguyabang ka ana, uy, subes mga ginikanan ana. Grabe kay mo dag ka ng kuan. Kamu nalay ka ng kuan? Kamoy ka ng dalaan imong kasing-kasing. Kaya nga magipanganak ta nga nagsumpay atong kasing-kasing ug atong utok, di ba wa? Ano magbuot man mo uy? Ano magbuot man mo kung kisa among uyabon? Uy kanisi ka ng kuan ba kay ano uyabon na niya nga? Kuan dili na virgin. Ngano uyabon muram na siya adik uy. Umnay ka ng grado. Ano magbuot man mo? Ano magbuot man mo? Kamu may magbuot. Kamu nidaan ni among kuan dughan among kasing-kasing. Ano magbuot man mo ha? Ano ka mo may magbuot kung kisay uyabon, kisay himuong trato, ano ka mo may magbuot? Uy, ano nanguyaban itong kaana, uy nga. Sus, mga adik-adik bang ginikanan anak? Ano nanguyaban itong kaana, nga may mga grado. Kasi hindi nakabuhi ni mo, igor ka pakanon na nagkuan. Lapo, kara, kasanan. Sige ka ng kuan-kuan. Lagod, ko magunahon na. Protein akong laguta kay, dikta kayo. Kusuki mang husga, oh. Murag yung, sus. Murag yung kanang kuan sa ilaha sa bisig pamili og kanang kuan nga ganahan sa ilang igsuon nga mauyab sila igsuon. Hoy inday, dudong anong nanguan man tawo nanguyab man tawo mo ana oy nga. Sus kabati bag naw. Kay itom baya ana. Nag lis nga ang kuan ang ilong, nabudlat lang ang mata. Dako ang hiwi ang dunggan. Sus, halos na lang tanan istorya nila. Kamo nila pagkuan. Kamo nila pag pag-uyab. Kamo nila kuan. Kamu ni pag-uyab, hindi kamu ni pag-uyab. Anong kamu may magbuot? Amo amaning kasing-kasing, amo amaning utok, dili man ni inyo ha. Anong kamu may magbuot? Ha? Ano magbuot o problemahon man ninyo? Wa man gani may nagproblema. Kana kay among giuyab dahil gugma may anak. Dili kay kamo ang magbuot, bati man nagnaw kag giguan dunggan. Huy, di man na kompleto ang ipon na pulos naman na lagos. Gara kay tanan sige. Sus. Ano magbuot mamuoy kada inyong mga kuya, inyong mama, inyong papa, inyong mga tiya, inyong mga silingan nga mo'y magbuot. Uy, unsa man ka nang husus ka luod na niya nang uyab na siya kanang murag nag-adik. Ano uyab na kaigat biya ana. Sus. Usa la kadaghan ba nagarang ariyos oy, daghan og kanang patik. Ha? Gara kay sanan daw ko kay patik. Ano ka mo may magbuot? Kanong ka mo may magbuot kamo nahigugma inyo hanan dughan. Ha? Anong ka mo may magbuot? Pasagdan ninyo inyong mga anak, inyong pagumangkon, inyong igsuon, kung kinsa ang iyang uyabon, dili kay kamo magbuot, dili man na inyong dughan, dili man na inyong kasing-kasing. Ha? Dili man na inyong kasing-kasing. Ano ka mo may magkanang ko? Ano, na. Gihahak na lang mo'y kuwang, gihahak na lang yun.